Si Jesus ug si Satanas. Mateo Kapitulo 12, 22-32. Anya may gidala kang Jesus nga asa katawo nga nabuta ug naamang tungod kay gigamhan siya sa dawtang espiritu. Giayo ni Jesus ang tawo ug diha-diha nakasulti na kini ug nakakita. Nating ngala ang tanan, ug mingon sila, siya kaha ang kaliwat ni Haring David nga makapanunod sa iyang gingharian. Sa pagkadongog sa mga pari mingon sila, kanang tohanan ang hingilan sa mga dawtang espiritu tungod kay gihatagan siya og gahom ni Satanas nga mao ang pangulo sa mga dawtang espiritu. Nahibolo si Jesus sa ilang mga hunahuna, busa mingon siya kanila, kon ang mga lumulupyo sa asa ka gingharian magkabahin-bahin, kana nga gingharian mabungkag. Mauasab ang mahitabo sa bisan ansa nga lungsod o pinimolekon ang mga nagapuyo magkabahin-bahin. Busa kon pinaagi sa gahom ni Satanas ng hingilan ako sa iyang mga sakop, ginabungkag lang niya ang iyang kaugalingon nga gingharian. Ug kon ang gahom ni Satanas ang akong gigamit sa paghingilin sa mga dawtang espiritu, kinsa man ang nagahatag og gahom sa inyong mga sumusunod nga nagahingilan asab sa mga dawtang espiritu. Ang inyong mga sumusunod mismo asa kapamatuod nga sayop gayud kamo. Karon, tungod kay nagahingilan ako sa mga dawtang espiritu pinaagi sa espiritu sa Dios, nagapaila kini nga ang paghari sa Dios miabot na kaninyo. Ang tinuod, wali tawo nga makasulod sa balay sa kasgan nga tawo aron pagkuha sa iyang mga kabtangan kon dili una niya gapuson kanang kasgan nga tawo. Kon magapos na niya, makakuha na siya sa mga kabtangan niya na nga balay. Ang dili mo dapig kanako, batok kanako. Ug ang dili mo tabang kanako sa pagtigom sa mga tawo sa Dios nagapatibulaag lang. Busa saltihan ko kamu, ang bisan ansa nga sala, bisan pa ang pagsulti ug dawtan batok sa Dios, mapasaylo. Apan ang pagsulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Si bisan kinsa nga mosulti batok kanako nga anak sa tawo mapasaylo. Apan ang mosulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo hangtod sa hangtod.